sa ato pa, kuna na ta sa Ginoo mga igsoon, dili na nato intertinon pa ang mga kalibutanon nga mga kalihukan o mga kahilayan. Ug ang atong hatagag pagtagad kanunay, mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios kay kini dako kay katabang sa atong tagsa-tag sa kakinabuhi. Aron nga tungod nini, motubo kita sa pagpangalagad, malig-on kita sa pagpangalagad ug makalahutay kita diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Tipik pa lamang kini nga bahin sa tuminsahe ug ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 17 niining bulan sa Nobyembre. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkainlaing istasyon sa radyo. O karon mo kini ang atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako ug ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw agayon. Mag-init man kayo, kinikalibutan, busalam dagina. Mag-ampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan, ania na usab kami nining taknaa sa kabuntagon, nagasimba kanimo ug nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo, ingon nga buing halad ug hinangpuna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukmuan, pasidunggan ug pasalamatan, kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios, dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nganha kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Ug unya, pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo
kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan. Ani ana usab ang imo makatauhan karon. Naghatod na usab sa ilang kinasingkasing nga ikapulog manghalad alang sa pagtabang niining buluhatuna. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka. Busa panalangini ug tabangi ang imo makatauhan nga malipayon nga naghatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa hunahunag sa buhat ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. Amen. Ug karon aton usab nga pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Lawas ni Kristo, aton usab nga pagakanon ang pan o biskwit. Karon ato na sanggunitan ang kupa sa tuntuo nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Dugo ni Kristo ato na usab nga pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katawhan sa presensya. Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga mong communion di nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi ni ini, padayon namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha sa imong tiilan. Ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balang espiritu magapangliho karon ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mapanalangin ug ablihi ang among makasingkasing karon andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron as kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong mahal nga kabubuton. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Akong ginyo ang tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa
sa basahon sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 1 hantod na sa versikulo 4, giingon din eh. Unsabay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil, dili bang inyong mga lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong managiyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo pag-ayo, apan wala ninyo kini makuha busa, nakigbingkil o nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. O sa diyang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. Mga maluibon, wala ba kamo masayod? Nga ang pagpakigigala sa kalibutan, may pagpakig-away sa Dios. Kay katumbuot makikigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Mao kini ang ato mensahe kon bala nung pulong nining takna o kini giuluhan pagpakigigala sa kalibutan. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, nakining pagpakigigala sa kalibutan nga giskutan dinhi mga isoon, mao kini ang pag-apil-apil sa tao sa mga kahilayan nining kalibutan na sama sa mga bisyo, pagpakighugoy-hugoy, paghudyaka og uban pang mga kalibutanon nga mga kalihukan. Na ang atong Ginoon Dios mga igsoon, dili siya malipay sa diha nga kitang mga tao makihigala sa kalibutan o kita mag-apil-apil sa mga kalibutanon nga makalihukan sama sa mga bisyo o mga kahilayan. Mas maayo pa nga kita makigsuod sa Dios, makihigala sa Dios pinaagi sa atong paggahin kanunay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios og ingon man sa ato usab nga paggahin og panahon diha sa mapag-ampo ngadto sa atong Ginoon Dios. Niining pagiha mga igsoon daw sama nga kita nakigsuod sa Dios og nakihigala sa Dios og si bisan kinsa nga mahimong suod o higala sa Dios mga igsoon nan siya hatagan gayod sa Dios niining gitawag talagsaong pabor diha sa iyang kinabuhi sama sa mga bayani sa pagtuo nga naiskutan dinhi sa Biblia sama ni Abraham, ni David, ni Moises, ni Josue, ni Isaias, ni Daniel ug sa uban pa mga propeta ingon man sa mga apostoles sa Ginoo ug sa tanan nga mga katawhan nga naiskutan dinhi sa Biblia mga igsoon nga sila nakigsuod sa Dios busa tungod niini gihatagan sila sa Dios sa talagsaong pabor diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Igsoon kaninyo nga naminaw niining atong programa karon sa diha nga kita makihigala ngadto sa Dios o kita magalikay na sa makahilayan o dili na kita makihigala pa sa kalibutan nan moresulta kini sa talagsaong pabor sa Dios sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Busa unahon ta kanunay ang Dios mga igsoon ato siyang gahinan og panahon atong sundon ang Mateo 6:33 nga matod pa apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton o ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Niining among bersikulo naghihiskot mga igsoon nga basa kay kitang mga tao mugahin lang og panahon ngadto sa Dios ato siyang unahon ang Ginoo muhatag sa talagsaong pabor matod pa niya nga ang ubang mga butang nga atong gikinanglan kini ihatag sa Dios sa atong kinabuhi. O siya mo panalangin mga igsoon, mao kana nga mas maayo nga kita makigsuod ngadto sa Dios, makighigala sa Dios ug maglikay na sa pagpakighigala sa kalibutan. Nakining pulong pagpakighigala ambot pasabot niini mga igsoon nga pagpakigamigo. Na kun kita naana sa Ginoo, dili na lang ba diay kita managad sa atong isikatao o dili na lang ba diay kita makigamigo sa atong isikatao? Ang tubag mga igsoon mao nga makigamigo gihapon kita, makighigala gihapon kita sa mga katawhan. Pero dili na ta makihigala sa kalibutan. Unsa man ay kalainan sa katawhan o sa kalibutan? Ang kalibutan mga igsoon nagrepresentar sa mga kahilayan. Sa ato pa kuna na ta sa Ginoo mga igsoon, dili na nato intertinon pa ang mga kalibutanon nga mga kalihukan o mga kahilayan. Ug ang atong hatagag pagtagad kanunay mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios kay kini dako kay katabang sa aton tagsa-tagsa kakinabuhi aron nga tungod nini motubo kita sa pagpangalagad, malig-on kita sa pagpangalagad ug makalahutay kita diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios.
Nanhita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Santiago, Kapitulo 4, Versikulo 1, hantod na sa Versikulo 4, matod pa. Unsabay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil, dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Dinhi sa Versikulo 1, mga igsoon, giskutan ni Apostol Santiago ang pangutana kung unsabay hinungdan sa panag-away sa katawhan o panagbingkil sa makatawhan. Nang usa ka tawo mga igsoon makadesisyon sa paghimog kasamok o panagbingkil batok sa iyang isikatao sa diha nga ang iyang kasing-kasing puno sa kasuko o pagdumot. Og mahitabo kini nga dunay panag-away o panagbingkil sa diha nga walay gugma sa Dios nga magpatigbabaw sa kasing-kasing sa tao. Og ang paagi ra gyud mga igsoon aron nga malikayan kining panag-away o panagbingkil mao nga ang tao maminaw sa pulong sa Dios aron nga tungod niini siya mahimong mahigugmaon sa iyang isikatao ug siya makapugong sa iyang kaugalingon, makapailob ug makapasaylo ni ato mga nakasala kaniya. Busa ato yung gahinan kanunay panahon mga igsoon ang pagsimba ngadto sa Dios ug pagpaminaw sa iya mapulong aron nga tungod niini ang gugma nga Dios noon may magpatigbabaw sa atong kasing-kasing ug huna-huna aron nga kita mahimong magmalinawon ug malikayan kining panagbingkil o panag-away. Og dinhi sa Versikulo 1 mga igsoon, gitubag ra usab ni Apostol Santiago ang una niyang pangutana sa ikaduhang pangutana. Sa ato pa ang ikaduhang pangutana, silbi tubag sa una nga pangutana ni Apostol Santiago. Matod pa sa ikaduhang pangutana, dili ba ang inyo mga lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Ang gipasanginlan ni Apostol Santiago mga igsoon ngano nga dunay panag-away, dunay panagbingkil tungod sa lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod sa tao nga wala mamati sa pulong sa Ginoo. Og kini mga igsoon nagarepresentar sa sala nga moy naghari o nagpuyo sa kasing-kasing sa maong tao tungod kay wa man naminaw sa pulong sa Ginoo, mao kana nga wala pa ang kabag-uhan, mao kana nga ang kasamok, mga pagdumot, kasuko may nagpatigbabaw sa mong kasing-kasing, mao kana nga dunay gitawag panagbingkil o panag-away. Og mawala kini siya mga igsoon nga mong lawas nun nga kinaiya, utawhan nun nga kinaiya sa diha nga aton tugutan nga ang kinaiya sa Dios may atong paharion sa sulod sa atong kasing-kasing. Og aron nga ang kinaiya sa Dios mauna ang mahimo nato nga kinaiya mga igsoon, mao kana nga kinanglan kanunay kita maminaw sa pulong sa Dios. Padayon kita sa Versikulo 2 matod pa. Gusto kamong managiyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo pag-ayo, apan wala ninyo kini makuha busa nakigbingkil og nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Dinhi sa Versikulo 2 mga igsoon, giskutan ni Apostol Santiago, nga makatauhan dinhi sa kalibutan gusto nga managiyag mga butang. Ngani bisan pa ang makristohanon mga igsoon, usahay kita ambisyoso usab kaayo nga gusto ta makaangkon og mga butang. Walay napili kanato mga tao niini mga igsoon, nganuman usahay magpatigbabaw kanato kini atong pagkatauhanon nga usahay maguulta kon kulang ta sa mga butang. Mao kana nga gusto kita nga managiya og mga butang. Ang uban bisag duna na motor, mupalit gyapog bag-ong motor. Ang uban bisag daghanag plato, mupalit pagdaghang plato. Bisag na nay kaldiro, mupalit pagdaghang kaldiro. Usahay makapangutan na tanga magkarindirya mantingali ni siya. Ingon ni ana ang tao mga igsoon, duna tay gitawag mga kalibutanon nga mga tinguha. Kana bang di ta ka maumakontento kun unsay na anato? O giskutan din sa Versikulo 2 mga igsoon, nga kay nangandoy sila sa mga butang unya wa man nila maangkon ang mga butang nga ilang gipangandoy, mao kana nga gisapot sila, naglagot sila, nangasuko sila, ngani matod pa rin nga buot pa nga mupatay. Matod pa gusto kamong managiyag mga butang unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mupatay. Ang pangutana ngano man nga makabot man kini nga desisyon sa tao mga isoon, makabot kini nga desisyon mga isoon nga maghuna-huna kita kanunay makalibutanon sa diha nga kita dili pa mahimo magmaalamon sa espirituhanong mga butang. Muna nga mas maayo gyud nga kanato mga tao maminag yuta kanunay pulong sa Dios aron nga tungod niini kita dili na mahimong kalibutanon sa ato mga panghuna-huna
kundili magahuna-huna usab kita sa espirituhanon nga mga butang. O giskutan usab din hi mga igsoon sa bersikulo 2, may gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha busa nakigbingkil o nakig-away kamo. Kini nagapasabot mga igsoon nga kon ang tao dunay buot tinguhaon unya di niya maangkon, mauna nga sapot-sapoton siya, mauna nga mangita na daig-away. Kining kinaiyaha mga igsoon, gitawag kini siya nga kalibutanon nga kinaiya. Busa angay nga makatauhan nga nangalagad na sa Ginoo, dili na magsapot-sapot, dili na magmasok-anon, kundunay mga butang nga iyang gitinguha nga dili niya maangkon. Natural man na mga igsoon nga mga ambisyon ta, pero kung di yun nato kaya, ayaw pagpugsa. Aton dawaton kung unsara ang makabot sa atong mga pagpaningkamot. O giskutan na sabdinhi sa versikulo 2 nga wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Nandinhi mga igsoon giskutan nga ang tao dili makaangkon sa iya mga gipangandoy tungod di ay kay wala niya pangayoa sa Dios o wala niya giampo sa Dios. Busa mas maayo nga kun duna tay mga giplano, duna tay mga pangandoy ato gyud na siyang idangop sa Dios diha sa ato mapag-ampo aron nga kita makadawat sa mga panabang nga gikan sa Dios mga igsoon. Kay bisan pag-unsaon ato paningkamot kundi tatabangan sa Dios wa gitay mahimo. Ang resulta mao nga sapot-sapoto na lang ta. Pero kun mangayo tagtabang sa Dios nan iya tang tabangan labi na kun sa ato mga plano o mga tinguha wala nato kalimti ang atong Ginoon Dios. Ugma ato na sab kining padayonon ug karon panahon usab nga ko magahimo sa pag-ampo. Akong gayon yung tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Neton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio. Neton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman na. Kay maghimo na sa baku sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Og sinatia si Ginoong Hesukristo ang atong mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosulbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan og magatubag niini nga maong pag-ampo. Sa Diyotang Higapugino'y Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios sa mga giya nga langit nun aron nga kami magabinutan sa among pagkinabuhi aron nga ikaw o Dios malipay nga magtan-aw sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugas sa among makasing-kasing ug himo akining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios ug kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagways makadautan. Og sulbara ang among mga problema og tagbo ang among mga panginanglan og buboy kami sa imong mga panalangin. Labi na o Dios sa mga katawhan nga malipayon og kinasing-kasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad og ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sa ilang makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo panuguban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang nag-anto sa high blood, diabetes, arthritis, cancer, ulcer, goiter, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa ngipon, sa liog, buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, lulid, stroke, mga giyawaan, UTI. Mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Jesucristo akong ginginlag giabog aman datang espiritu masakit o mabalatian gula kamo pahawa sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O Dios ibakyaw ang imong gamhanan kamot alang sa mga milagro. Og baguha o Dios sa himpit ay imo makatawhan og himuang ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sab ang kalinaw ni among nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini Dios makasamok makatalagman mabalatian sumagubat og kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pang makatawhan gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. Humuka o Dios ang damay lamang kasing-kasing aron nga sa diha nga sila mawalihan sila mahimo matinuuhon kanimo. Og kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit nini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw gabi labi na nining adlaw Domingo nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
tay hikapugi tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlawa, November 18, adlawng Lunes, anha ako sa residensya ni Remy Nini de la Fuente, alas 9 sa buntag sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Pag alas 11, anha ako sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diha napit sa Maykabaw. Pag alauna sa hapon, anha ako sa Diyos ang Una Center, ibabaw sa Porokmanga, sa Crossing Yolanda, Dunji, Antigua, Bourbon, Cebu. November 19, adlaw Martes, anha ako sa City Plaza sa Toledo City, alas 8 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Vertusio sa San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton, Calatrava, Negros Occidental. November 20, adlaw Miyerkules, anha ako sa Kahiras Boarding House, alas 7 sa buntag, sa Aya Hacienda Fe, Escalante City, Negros Occidental, dool sa Pentagon o New Escalante City Hall. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Roja Street, Giolngan City, Negros Oriental, dool sa Elementary School. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental, Atbang sa Central School. November 21, adlong Huwebes, anha ako sa residensya ni Tony Durango, alas 7 sa buntag, sa kani MTI Mabinay, Negros Oriental, tapad sa Iskaygo. Pagkalas 10, anha ako sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero, Borgo Street, Baay City. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Nanay Enriquita Carumba Sintina sa Panagikan, Dalagit, Cebu. November 24, adlong Domingo, anha ako sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag, sa Kusilim Street, Cebu City, at bang sa PNB Luyo sa Cebu City Hall, tapad sa Notary Public, dool sa Yutibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Kambiyuhan, Danao City, at bang sa Kambiyuhan Hardware. November 29, adlaw Biyernes, anha ako sa Children's Park, alas 8 sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pagkalas 10, anha ako sa City Plaza sa Pagadian City, diadapit sa may lingkuranan dool sa Krasada at bang sa may Taklobo. Pagkalas 12 sa udto, anha ako sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Lagdik, UBT, Josefina, Sambuanga del Sur. December 4, adlaw Miyerkules, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. December 5, adlaw Huwebes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. December 6, sa Toril, Astorga, Santa Cruz, Digo City o Gihing Hagunoy. December 7, sa Compostela, Nabunturan o Santo Tomas. December 8, sa New Corilla, Tagum o Lupon. December 9, sa Panabo City. O kung aduna ka mo'y gigahin nga tabang ikapulo o mga halad, pwede ka na nga inyong itunol kanako personal. O inyong makuha ang atong lana sa olibo, ang atong haplas nga halang nga color blue, og ang atong lana para sa buhok. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini atong wali sa radyo, inyo madungog sa atong YouTube channel nga Prince Lark og sa akong Facebook account. Og hanto na sa ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, o Dios,
sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan. Ang gugma mo, Dios, di matupngan. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halat o ikapulo kag Pastor Estud Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.